May gilamian ka kay nakakaon mo dito. It's not bad. It's not that good. Hey Bayhanas, it's me Isa and welcome back to another video. Woo-toot! A couple of weeks ago, I shared with you our big news that I am currently 3 months pregnant, and of course, pag humadayon ako ingon ninyo, nangutanan na dayon mo, unsay mo hagi crave. Instead of telling you, I decided to show you. And of course, dili na ako kaya alone, so I decided to invite over my favorite beshi cake and soon to be mom. Hi Bayhanas, I'm Angela, your beshi cake person. Mahimo ng momshi cake. Not a prank. And today we are going to eat weird pregnancy cravings. Enjoy! Hi, Angelia. Hi mom. Hi mom. So today, Ange, makanon ka og mga weird pregnancy cravings. Ako imuha. And also, ang mga cravings sa mga bayhanas who are in the community group when share sila mga pregnancy cravings. Exciting. Do you know nga no mag-cravings ang mga buntis? Ako sige mag-crave, maski hindi pa ko buntis. Gusto na akong giingon sa una na Ang reason nga no, mag-cravings daw ang pregnant women is because of the changes in their hormones, heightened sense of smell and taste. Also, nutritional deficiencies daw, Jay. So, kung mag-crave ka, noche. San lang naman. So, unsa man ang imuhang craving na imong ipatilaw na ko today? So for karon, char, wow. Akong ganahan ko ang kay cheeseburger and then Ice cream. from McDo, Becky Wow. Lemon. Dungan jud siya. Feel na ko weird kay Oo. lahi iyang lasa niya tamis. Ganahan ko nga mag-mix iyang flavors. Sige, go. Go, enjoy. Ako pa itaon ang kanang ashlom. Bura kaglipay kayo sa nasi mong gibuhat. Kung magbugno ka ng flavors ka. Tuwayan ka na to, no? Ato ipalaman. Sure daw. Juwin, gitry mo na siya ka ng Bavarian. Enjoy. Hindi ka, muna kayo mo ba yan yung may ba yan ako Lami! It's so good. Oh, kusapusong gikaon na. Kano ka na ilang gingon, Ange nga. If buntis daw ka na, nangala kag something, kay mura daw na siya mo-reflect sa imong bata. Daw. Kung nangala ka niyon sa may gawas sa imong anak. Weird. Sweet siya nga may pagkaparat og naong. Parat og personality. May gilamian ka kay nakakaon mo dito. So, nakatilaw na ko sa imuhang weird na pregnancy craving. Pakanon na sa tika sa ako ang weird pregnancy craving. A donut from Krispy Kreme with cheese. Asa siya nga cheese? Bega nga cheese. So, ang akong usually buhaton is, kaon ko, lanlanon ako siya. Ug lami sa siya with ice cream. As in? Ang kana tulo? Dili ra. Ikaw ra na dahil. Wala nga sa akong bakbak. Bukuha ko blagahan na. Hoy! Niusap lagi iyang lasa. Dili naman ni siya kuhan Krispy Kreme. Lamay ka siya for me. It's not bad. It's not that good. Okay siya. Nagbukno sa ilang flavors. Pero kana dyan siya nga cheese imong ganahan. Ano yun? I don't know how for me, dili man gyud kaayo crazy ako ang cravings. Craving. But, nagyud ko na uban nga dili gyud ako sa mag-crave food. As in? Sana all. Sana all, dili mangitag sudan. So, Sus, pag friends, nakatilaw na ka sa ako, o nakatilaw na ko sa imuha, weird siya kami na. Nagtinilaway namin sa amo. Karon kay tilawan na sad nato ang craving sa ato mga bayhanas. Oh. So recently nangutan ako sa mga bayhanas unsa ilaha mga cravings when they were pregnant, and I chose the weird ones na kaya sa akong powers. Atong tilawan karon is actually ang craving ni Dre or Drem or Alos. Ang iyang Kasi may craving twist is niya. pancit canton with banana ketchup. Ano sa himo ang siya spaghetti good? Ambot day. Duhaon siguro nato sa. Isa lang. Sige. Cheers. Sa moto na to ba? Oh, ganun kasi yung baho. Di ko ganahan siyang baho, Day. Day? Kita yun naman tingnan ko. Di ko fan. Siguro mutilaw lang ko mga duha ka hungit.
Pero dili ko fan. Nabuntis lang gani ba? Gusto kung saan ay mambuhat sa pagkaon. Uy, pero kibaw ka, nalaga ba na yung mga buntis ba nga mangala daw sa kanang yuta ko, no? Ha? And it's called kanang paika or pika. Dapat ko daw na rin mainon mo doctor kay na daw kay deficiencies ana. Di ay. Tilaw ka. Makaon din na. Dili. Thank you for your Thank you suggestion. so much, Jay. So the fourth and last dish nga ako ipakaon ni mo, Ange, is actually ang craving ni Charina Rose. Charina, kung nanonood ka, Why? ang iyang gipangaan is sabaw kuno with ice cubes. Wala din na lang. Di mo gani kung mukaon ka ng noodles nga gisod sa ref. Uy, binuhay, wag naginig. Ana sa kong liog ay. Pasakaon siya ka ba? Uy, wag ko kauyon, nulo. Uy, kasukaon ka? Di siya okay. What if tripan lang yun ta? Asin, oy! Today we had imuhang cheeseburger with ice cream. We had the Krispy Kreme with the cheese. We had the pancit canton with the banana ketchup. And our favorite, the sabaw with the ice. Love kay tamo, oy, pero na-curious yung kung ano, oy. Mga siya ang definition sa weird. Mommies, you know what? At the end of the day, Ang ang sa atong importante, gikaon, buhi. importante nakakaunta. Sa kasabot sa atong gipang crave, pero kita, di pa ita. Hindi, gidlalim. Lalim oy. magdala og nakaingon ko nga lahi lang gyud ang mga tao mag-crave. Thank you so much to the Bayhanas nga ni-share sa ilaha mga weird and interesting cravings. If you wanna be a part of the discussions, asa mo sa pwede mo join? Sa Bayhana Group. Alam mo di ay. And of course, for more videos like this, make sure that you're following Bay TV and follow me on all my socials. I'm Isa Please and follow Angelia. Angela Morales X. Don't forget, knowledge is power. We'll see you in the next video. Bye. Naingon na siya na ko siya diri Duh!